May adlaw mga kalisteners. Karon mga kalisteners, inyuhan na yung mabati ang part 11. Ang inyuhan gikahinaman mga kalisteners na part 11 sa matagtakgol sa buwan. So, mga ito lagi gabi tanin sa mga giabot magkatugon kayo, no? So, kay di ako yung mga gipangalakaw ba. Wala nga na-cancel ang upload gabi. So, karon na mga kalisteners, no? Paminawan nyo, di na maglangan kay o gini ang inyong yat niyan. Ang miyagi na dagid nila ni Jack sa ilang bay si Theo. Samtang ang uban kauban ni Theo, wa sab gihapon magpada sa ospital. Unya, diyan ang pagkabuntag, nakauna-una si Isabela nga duaon si Theo sa bay nini. Anya ang atong sugilanon. Matagtakdol sa buwan. Nahinanong tulog maayos tayo. Akong tanaw ng mga samat. Amog yung narang gabi. Dako siya sa masadugan. Oh. Unsa man eh. Idaunsa man sama dito tayo. Oh. Boss. Ang lagi na magmatas tayo, boss. Taasar yung tugoy. Maram lagwalan niya yung saman. May tambal na lagi dapat niya. Tutod. Lakaw na. Pauli sa inyo. Unsa? Anong ka, boss? Anong naratol mo ka? Ayun na pa gusto niya diha. Sige na. Lakaw na. Gawas na. Boss, ayaw lang itong mo, boss. Unsa na ko din? Lakaw na. Ipaatutan ka sa inyo kung magkinalang kong tabang. Lakaw na. Oo, lagi. Lakaw na ko. Pagali. Oo, lagi. Dako na kayo bulungan. Ang sama di tayo. Murag anam kaayo. Tiyo! Kung kayo siya makapatungan, akong tananong gusto ang iyang samad. Daan to dito. Naaling biro iyang samad. Kakuyaw in tawana. Lupig na ko niya. Unsa man ka, Elistiyo? Unsa man ka? Ma, kung magabian ko sa akong lakaw, ay nakong apasa ha. Unsa? Pero Isabela, mabalaka ko nimo. Huwag daw utang mahitabo na ko, ma. Nakoy tang armas. Ayaw kay pagsalig na espada, Isabela. Pwede nagmusipyat ka, ana. Hindi ba ni mo matang anang panahon? Pasagdi na lang ko, ma, ha. Basta kay maning kamot ko nga, magkapauli dayon. Ay, sige. Pero ma, ayaw na gyud pagpaduol ni Greca. Unsa? Kinahanglang di na tamo salig bisan kinsa sa tong mga kaila, ma. Gamay lang ako ang mamayo lang akong samad. Tiyo, kumusta nang dako ni mong samad? Niya na. Nag-anam nagkaalim ang labing taas kong samad. Ako, maayo nang akong samad, Tiyo. Mulakaw ko. Asa ka man? Pangitaon ko si Teo. Krika, kinahanglang magmatkon ta. Labi na ka. Tuod kay wata makailas sa mga laykan niya may atake na to gabi. Mailhan ra nato siya. Greka, may tingaling pasagda lang una na to si Tio sa unsaman nga iyang mga plano. Dili ka na mahimo. Kinahanglang magkahiusa sa ta. Sige, mulakaw anak ko. Sige. Pero pag-amping, sa ato nag-iingon,
Wa ta makaila sa dagway sa mga laykan kung mahimo na silang tao. Ayaw ka bala ka, tiyo. Amo silang ilhon ni Theo. Theo? Kumusta nang pamati ni mo sa iyong samad? Salamat, boss. Nagida ako ni mo din eh. Igo ka na akong giluwas sa mga mananap, Theo. Luya ka pa sa akong tanaw. Pahuway lang una. Ano sa man yung magibutangan ako? Nalimot ka sa atong gipahimo ang bilangguan. Oh. Kalma lang. Kalma lang. Ang di mo kong kipresyo, Jack. Theo, kinahanglan maliguro lang ko na dili ka makapasakit sa mga tao sa palibot. Usay po mong ipasabot. Usa ka na kalubo, Theo. Dili ka na kakumpiyansahan, Theo. Usa ka na kalubo. Diyon sa rin pagsiguro nga usa ko kalubo. Tungod kay dali na kayong naayo ang imong samad. Ako lang kagisurbahan. Ug tungod sa kakusog sa pagkaalim sa imong samad, naagi sa mga lubo nga misom sa inyong bahay. Klaro na kaayo nga usa ka na kalubo. Busa, anak lang kauna ka diha. Suod sa salida, Theo. Si Isabela, di asya. Padung ka na gyud sa pagkalubo. Tungod kay maayo na kayo ang imong panimot. Jack, dili mahimo nga imo kong prisuhon. Diha ka una. Kung dili ka gusto nga sultihan ako sa Isabela, nga usa ka na kalubo, Theo. Ayaw gyud pagsabasaba diha. Minaw man ang ilang bahay ni Jack. Wala si mga barkada nga nagpundo din sa ila. Isabela, di agad ka. Gusto lang ko makasiguro nga luwas. Luwas ka si Theo. May pahuway pa siya. Pero ayaw ka bala ka. Luwas na siya. O katagal lang una na to siya panahon nga makapahuway. Mahimo pagmuli-li niya. Isalig na lang ako sa Theo, Isabela. Dili makaayo niya nga matugaw sa pagpahuway. Gawas pa, gitambalan na sad ang iya mga samad. Mao ba? Sorry di kayo mo, Theo. Daghan na sig nahimong kaayuhan sa kong kinabuhi, Jack. Mao nga mabalakag gid ko kundo na daotang mahitabo niya. Parehas ta. Ako sab. Mabalaka ko ni Theo. Tungod kay membro biya siya sa among gang. Unsa may kitambal nimo niya? Mga tanom. Daghan og mga tanom ang akong apuhan. Dito sa luyo. O ginaduan ko niya kung unsay gamit sa matag tanom. Mao ba? Jack, na unsa ka? Mura mo nagdula kay gisimot. Uwa ka ba'y nasimutan? Wa man. Mitukar sa ding ka sensitibo sa akong ilong. Dili ka una, kaya mura doon ako nasimutan nga mananap sa protasan mo sa ubos. Unsa? Ako na nisusiho na. Mabutan ako diha. Noon sa to siya. Nganong kalit pa lang siya midagan pa ingon sa kakahuyan sa luyo sa ilang bali. Wa man gid ko'y nasimutan. Ligon kay kayong paghimo sa mausilta. Pero sa makikay plano ni Jack, nganong iya magong gipreso din eh. Doon na ginahi nga plano si Jack na ako. Baho ka rin, Isabela. Di siya, Isabela.
Di siya din Dili mahimo. Mamiligro si Isabela kung magdugay siya din. Nahibaw ko nga wa makasabot si Jack sa ang gibati karon. Nga siya usa na kalaubo. Unsa man kay giadto ni Jack sa luyo? Wa ba kay laing tao din sa bahay ni Jack? Unsa ka kung musod ko sa ilang bahay? Gusto ko. Musod ko niya. O mugawas lang sa dayon ko. Mayon tak maabri ng ilang pultahan. Lak man di ay niya. Ang satong lang ko po sa suod. Musuod ko. Theo! Theo, sinahita po niya sa suod! Theo! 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 Tingog karon Isabela. Iya kong gisampit. Theo! Usamay akong bahaton ini. Dili tarong ang presyuhan nga gibutangan ni Jack nako. Theo, naaga na sa suod! Tumaga ko, Theo! Isabela! Di ako sa ilaom! Sa basement! Di bakit maabi ang pultahan? Masa ba kinahita po ni Theo? Manang dilig man siya magkagawas. Theo! Theo! Wala man magtingog si Theo. Sa ito niyang giingon na basement. Unsa magituyo ni mong Greka? Nganong kalit makang niabot din eh? Gusto lang ko magsusi kung hain si Theo. Og nahibaw ko nga niya siya ining dapita. Kay nasimhutan ako siya. Husto ka. Naasa mong bayis, Tio. Pero, dili pa siya mahimong hilabtan diha. Luya pa siya. Og nga nang magbuot ka man. Ako ang naghimo nimo kung unsa ka karon. Busa dili mahimo nga magbuot ka. Wa ko magbuot, Greka. Pero gusto lang ko nga mukumpiyansa sa Isabela nako. Mutuo siya nga milaban ko niya. Busa, ayaw ko naghilabtis Teo sa bahay. Pero dili mahimong mabuwag ka na mo si Theo. Usami ka pamilya. Ayaw lagi kabalaka, Greka. Dili makalakaw og layo si Teo. Tungod kay ako siyang gipriso. Unsa? O kinanglan mo balit ako sa bahay kay tuwa dito si Isabela. Makalagot ka na si Isabela. Ihatag na lang siya nako, Greka. Gusto ko nga ako ang himo niyang usak ka nato. Unsa? Mao ka na, Greka. Himuon kong sama ka nato nga usak ka lubo sa Isabela. Pero itugyan lang una nako sila Teo o Isabela. Hindi na ko maabli ang pultahan. Liko ng pagkalak. Theo! Theo, ano di magka makagawas? Theo! Dili pa siya makagawas sa Isabela. Tungod kay luya pa kayo siya. Chuck, pero nabati kong iyang tingog. Papahuwayon una nato siya. Isabela, magsulti-sulti lang una ta sa gawas. Nala si Jack. Nasimutan ko na siya. Nabalik na siya. Unsa magiging plano ni Jack ni iyang pagpriso na ako din sa ilawom sa basement. May mga buhi pa kong mga samal. Ako sa ning paayuhon. Kinahanglan mamayo ko. Aron ako masusi ko na hain magpundo ang mga laykan. Daghan sila.
gusto sila mo ilog sa among tumong na ining dapita. Ug na ba nga, mamiligro si Isabela. Samtang na pang laykan sa palibot. Isabela, kalma na lang. Luwas na tayo. Walang ko makasabot. Unsa ang wa nimo masabti? Ambot, doon na lang mga paghitabo karon nga wa na ko masabti. Bahin makini sa mga lobo nga miatake kan Theo o Greca? Oh, Sugi ko, Isabela. Kung unsa man ka nang nakapahibong o nakahasol nimo, kinahanglang imo kong sultihan, ana. Aron mo gaan ang imong gibati. dili pa karon, Jack. Isabela, uyaw na kaayo kining atong dapit. Naibaw ko. O kinahanglang matubag ang daghan kong pangutana, Jack. Mahimo pag manood na ta sa inyo. Ayaw na. Naunsa na masab ka, Jack? Gikulbaan lang ko. Ha? Oh, niya sila. Kinsa? Kinsa ang iya, Jack? May mga tao nga nagpaingon din eh. Adlaw dong. Mayong adlaw, sab. Unsay ato ninyo? Amo na ang gisusi ang kapukiran do. Kay doon namin ipangita nga mananap. Unsa mang mga mananapa, mga manoy? Mga bangis nga mananap nga mipatay o ginapa sa mga tao din sa lungsod. Maura. Hangtod sa adlaw, nagpatrolya na mo? Oh, amo ni Gitoyo. Binabi gitoyo na mo ni. Aron di may maintimano kon matultulan na mo ang ilang kitaguan. Di ba? Mga kauban? Doon Wala mi dabantayan din hinoy. Ang bahay noon sa ibabaw. Nakabati ko nga giatakis lang mga mananap dito. Mabitan na yan mong gisulti sa layan na mong grupo bitaw. nga magpatrolya sa panahon sa gabi. Maorder. Mao na, lain-lain di ay munoy. Oo. Doon na grupo para sa gabi. O kami ang para sa adlaw. Ay. Kauban rin nga ngayon. Salamat in taon nga nagpakabana mo mga manoy. Kay kulbaan mining tabu ada. Ay lang una mong lakaw-lakaw ha. Labi na sa panahon sa gabi. Kaya sa gabi man mo atake ang bangis ng mga mananap. Oo. Amo lang timan anoy. Nahala. Ato na mi. Ato ka para sa Sige. Salamat sa inyo pagpatrolya ha. Salamat. Jack, maayo unta kun madugduman nila ang gitaguan sa mga mananap. Kumusta ang imong lakaw, Grika? Nahibaw na ko kunhain si Theo, Tio. Ain man siya. Tuwa siya sa bahay sa akong pinatakdan. Ni Jack. Unsa? Tuwa siya dito magpaalim sa iyang samad. Mukontra na nato si Tio, Grika. Busa kinahanglang mangandam ka na. Unsa hipot ni mong ipasabot? Bisag unsaon. Dili na gyud nato siya kapugan. Ug mamahimo na natong kaaway si Tio. Unsa? Tio, dili ka na mahimo. Siya nga kong Paris. Bisan unsaon, di na tumausab ang dagan sa panahon. Sabot mo ipasabot, Tio Gudo. Ang kaaway gyud ay. Tio, unsa nabasab ka ng imong gipanulti, ha? Grika, inigabot sa uban natong mga kaubanan. Kinahanglang pangitaon na nato ang mga laykan ug patyon ta silang tanan. Unsa? Pero may nahuna-hunaan ko. Aron atong makontrol ang mga ngayam. Unsa ka na, Tio? Ang inahan sa mga ngayam. Ay naman, Isabela nga wa pa man mabalik. Andam na kamong paniud to, pero wa pa gid siya mauli. Ako baka siya nga pason sa ilang bahay ni Jack. Oh, ikaw? Manang, tabanga ang imong anak.
Nausa si Isabela. To siya sabay. Among gipapahuway. Kay samdan siya. Giatangan siya sa mga lubo. Ha? Pero... Dali na. Dali naman nang. Uban na namo. Dali. Unsa? Taod-taod ako din ni Jack. Mahibag mo lilit ako ni Theo. Isabela, papahuwayon lagi nato siya. Pero gisangpit ko niya kaganina. Na ako no siya sa basement. Oo, mao na yung gisulti, basement. Unsa? Nabatig na nimo? Oo, Jack. Ug anong tuwa siya sa basement, ha? Ako lang gisiguro nga dili siya matugaw siyang pagpahuway. Pero abli tingali ang gamayng bintana sa basement. Mao nga nakagawas ang iyang tingog. Jack, dad ako sa inyong basement. Mutanaw ko ni Theo. Pero, Isabela... May gitago ka ba, Jack, ha? Ha? Ako? Gitago? Wow, eh! Dili mahimong may taguon ko nimo, Isabela. Nahibaw gid ka. Unsa ko kaseryoso na mga sawa nimo. May mo ba di sa tamagiskot bahin anang butanga, Jack? Pasudla ko sa inyong bahay. Palili ako. Ug ikaw man, mupaulit na ko kung makita ko na si Theo. Jack, unsa maging problema? Gusto tanang kang protektahan, Isabela. Protektahan sa unsa? Sa sakit nga kamatuoran. Nahibaw ko kung unsa mo kasuod si Theo. Mabasa ko sa imong mga mata kung unsa siya kaimportante nimo. Gani, siya ang nakaingon nga naglisugog suod sa imong kasing-kasing. Pakit ako ni Theo, Jack! Oo, ops. Kalma lang. Kalma. Sige. Gusto mo yun ka mo tanaw sa imong pinalabi. Sige. Dadon ka niya dito. Unsa mo ginahitabo ni Isabela, Grita? Di lang kumusulti man ang. Doon naman ta sa bahay. Dali. Sunod lang nako. Magdali ta. Pastilan. Di na magitingali ni papahuwayon sa katalagman. Ayaw ka bala ka manang. Tabangan ka na kung masulbad ang imong problema. Dali manang. Doon na lang ta sa bahay. Bago pa kaitang nahuwasan sa... ayaw na. Nga nang may hunong ka na, Nida. Greka. Nganong gitutukan ko ni mong maayo man. Daghan kag samad sa miaging kapi. Luya kaay ka. Pero karon, ha? Nganong lagsik ni magay ka. Ugwa kay bisan gamay garas. Greka. Naana. Abli ng putahan paingon sa basement, Isabela. Kangit-ngit sa ubos. Sirado ka na. Pero abli lang tingali ang gamayng bintana diha dapit sa luyo. Mao nga nabati nimo ang singgit ni Theo. Manaog ta. Theo! Gusto mo tanaw nimo sa Isabela? Unsa man? Ako siyang daton diha sa ubos? Ayaw! Theo! Theo, ano di ba ka musugot ka manaog ko diha sa ubos? Pauli, Isabela! Pangandam sa inyo! Pero Theo, gusto ko magkakita ni mo. Misinggit ka kaganina, dili ba? Gusto ka nga musuot ko. Busa patanawa ko sa imong kahimtang. Ayaw na! Ayaw ko kahimtang dali! Pero ngit-ngit man kaayo diha. Dili ko gusto gayag. Sakit ang akong mga mata. Pero maayo tingali nga ako mismo ang muatiman ni mo. Daga ko gusto ipangutanan ni mo, Theo. Pauli na, Isabela. At di mo na imong inahan. Ibutang siya og luwas nga dapit. Unsa? Sige na, Isabela. Ayaw na paglangan. Pauli siya niyo. Ayaw sige ang panahon. Theo, na unsa man ka? Huwag ko maunsa. Ipalim lang ko sa kong sakit.
Pero dili ko gusto nga mahasol ka. Nakaw na. Maulay na sa inyo. Nakabati ka, Isabela. Isabela. Gusto na sa Teo nga mapauli ka. Busa, ihatod di ka sa inyo. Isabela. Mo ba gid ang gusto nimong akong buhaton, Theo? Ang pagpauli sa amo? O Isabela. Sige na. Mauli na. Sige. Mo magkaimong gusto nga mahitabo. Sige mo pauli na lang ko. Pag-amping. Nara sila sa palibot. Sige mo ipasabot, Theo. Ang mga kaway. Nara sa palibot. Busa pag-amping sa imong mga liho. O mga lakaw. Ayaw pagsalig kayon sa mga naa sa imong palibot. Salamat sa pahimangno, Theo. Ayaw gid pagsalig sa uban. Saligi ang imong kaugalingong pagsabot. Bisan ako, ayaw pagsalig. Sige na, nakaw na Isabela. Oo, Theo. Pero mabalik ko. Mupauli na ko, Jack. Ihatod na ka sa takundan. Ayaw na lang lagi kabalakan ni Theo, Isabela. Ako nang bahala niya. Wa ka ba rin pagsalig na ko, Isabela? Misalig ko, Jack. Pero ambot ba? Gusto lang siya ko makakita sa iyang bayhon. Gimingaw ka ba niya? Wa man. Pero... Kano sa man ka makakita sa akong mga sakripisyo, Isabela? Jack, daghan ko giatubang nga problema karon. Wa na may trabaho si mama. Ug wa pa ko mahibaw kung asa ko mangitag kapanginabuhian. Kung tugutan ko nimo, ako nang muhatag ninyong pagkaon. Di na mahimo, Jack. Huwag ka nang dili man mahimo. Di ko gustong makautang og utang kabubuton nimo. Tungod ba? Kaya wa kay plano nga sugton ko. Jack, pasaylo ako pero... Maayo tingali nga karon pa lang prangkahan ta na ka. Sa unsa? Bisan gamay wa ko'y gusto nimo. Busa ayaw na lang ko usiki sa imong panahon. Sakita sa dadong pagkasultiha eh. Siyaro naman sab. Bisan gamay. Wa gyud kay nagustuhan ako. Nagkadahay kay ko sa imong kausaban. Pero kung bahin na sa kasing-kasing ang hisgutan, hinigalara gyud ang akong mahatag nimo ug wa nay lain pa. Isabela. Sige, Jack, adto na ko ha. O daghang salamat sa imong sakripisyo. Ibalhin na lang sa lain kanang gibati mo para nako. Isabela, gipasakitan ko rin mo karong buntaka. Pero, bisan unsa pa'y buhaton ni mo, dili ka makalikay na ako. Nahuman ako sa akong pagpaubos ni mo, Isabela. Pues, dili ka man ka makuha sa tinarong nga paagi. Kuhaon ta ka sa dinautan, Isabela. Nag-anam nagkalayo ang baho ni Isabela. Kinala mo distansya na ko niya. Bantayan ko na lang siya sa hilom nga paagi. Nahibaw ko nga nag-apas si Jack na ya. Ug kana ang dili na ko katugutan. Jack. Maayo. Kaya palakaw mo yun si Isabela. Naibaw ko kung unsa ka ito sa imong mga plano, Jack. Ug ka na ang dili na ko tugutan. Wa na'y makapugong sa kong buhaton, Theo! Gipakyas na ko ni Isabela. Gibuhat ko ng tanan na mahalon ko niya, pero wa! Wa ko'y bili para niya.
O dili ko makadawat, nakutob lang mi sa pagkahigala. Ayaw pa mugos kung nawa siya gusto ni mo, Jack! Kinahanglan mamugos ko sa iyo! Kay ganahan kayo ko niya nga mahimo na akong kabigas! Labi na! Kung mamahimo na siyang lobo! Ayaw siyang patakdi! Ah! Dili na ka makapugong na ko, Teo. Naa ka sa prisuhan, samtang ako, niya sa gawas. O libre ko makabuwas na akong buhaton, Teo! O karong gabi patakdan ko na si Isabela! Ayaw ka ng buhat na, Jack! Ayaw ka yun! Sige! Sige! Gas magi ka na, Silda! Kung makagawas ka pa! Ma? Mahain man ka, Ma! Mani, anak ko! Ma! Oh. Ma? Hain man kas, Mama. Anong nilakaw man siya? Ma? Mama Neda! Naunsa? Ma! Naunsa man is Mama, uy. Nga nang mo siya din sa bahay. Wasap siya sa wanan. Mama Neda! Susiyon ako sa kakahuyan. Mahain man ka! Mama Neda! Wasa din yung dapita sa kakahuyan. Dito sa mga tanong sa utanon, akong susiyon dito. Ma? Huwag ihapon siya din sa mga tanong na utanon. Ay, makas, Mama. Mama Neda! Ma! Sa maning dapat pagkagit-ngit. Sabi niya sa puntiin. Unsa niya? Hindi ka dinahan nga puntiin. Sabi niya ko, ganun naabot ko din ngit-ngit kay ganapit. Ubi ka din na ang tiil. Greka! Greka! Saan niya maging-buhat ako? Greka! Dahil ba akong ikay nagbutan na ko iningit-ngit ka kwarto? Kung saan niya napita, Greka? Nga nung iba naging-buhat ako? Greka! Ma! Mama Neda! Huwag si Mama din niya. Asa man ako siya pangitaon? Anong kalit man siyang nawa? Kinahanglan mo kalma ko. Dili makatabang na ako ang magpanik. Ano lang una ko ilawang sa kahoy? Naunsa mo sa dis, Mama? Nagsabot mami nga dili ko siya mulakaw. Unya karon, wa siya din sa payag. Basi nagkaos na to siyang tubig. Ako na lang paabutan. Si Jack, murag nasuko sa akong pagprangka niya. Pero wala ko'y mahimo gawa sa pagputol na sa iyang paglaom. Giputol na ni Isabela ang tanan kong paglaong, Teo. Ug tungod niini, kinahanglan ang ako na sa nga pamaagi ang akong sundon. Pasagdi na lang siya, Jack. Dili. Jack. Wa ka ba ginay makailan ako, Teo. Ako rin tao nga dili yung mudawat ng kapakyasan. Pero wa ka na mahimo pa. Wa siya gusto ni mo bisag gamay. Usa pasagdi siya. Dili lagi! Kung unsay gusto na kong kuhaon, ako
ako ginagkuhaon tiyo. Ayaw pamugos, Jack. Mamugos yung na kasabot ka! Tungod kay ganahan kayo ko anang Isabela! O dili mahimo, numuha siya na ako, tiyo! Labo lang dili ko musugot na ana siya tugpa nimo nga usa ka lubo! Jack, ayaw na lang paglaom, tiyo, nga normal ka pa! Kinahibaw ko nga dili ka na ordinaryong tao, tiyo! Usa ka na kalubo! Jack! Nakurat ka unsa? Nagtuo ka? Nga mailad pa ko nimo? Dili ka makabalibad kahit inuod man din sa. Unya, mangutaan na ka kung ano nahibaw ko? Nga usa ka na kalubo? Ano nahibaw ka? Tanawa ang imong isura karon. Ikaw para gabi. O gari nang sayo sa buntak. Nakita ko na tiyo ang paspas nga pagkaalim sa imong mga kasamad. O maok ka na ang ilanan na itong mga lobo. Unya, unsay plano mo karon? Aw! Hipuson ka! Aron dili ka na makasamong sa kung pagpadool kang Isabela. Kinahanglang makasal kami sa Isabela, tiyo. O mahitabo lang ka na kung mapatakdan ko na siya. Ayaw ka ng buhata! Pagawas ako dili! Pagawas ako! Anha ka na diha, tiyo! Tungod kay dili mo mahimong gubon sa dakong kasayon, kanang dagko kayong rihas. Ako nang ipausap ang tanan. Mas gipaligoon ako, kanang presuhan tungod nimo. Dautan ka! Dautan tang mga lobo. Kana ang ibutang sa imong hunahuna. Pusa! Pahuway na lang diha. Kay may kuhaon lang ko. Pagawas ako dili, Jack! Pagawas ako! Ma? Oh. Nakatuog man di ko nga nagsandig lang sa kahoy. Ma? Ma? Huwag yapon si Mama. Apaso na ko siya sa atabay sa sapa. Basig nagkaw siya og tubig. Ma? Mama? Oh. Gihapon siya din sa sapa. Ano man eh? Isabela. Ano sa pagtingog? Kung sa imong tuyo na ako, nga gisangpit naman sa kunin mo. Kinsa magyug ka? Nga duawon man kunin mo permis sa kundang ko. Oh. Ang sa matod. Tingog sa pusay. Pero may pusay kining dapita. Naunsa naman akong dugan. Nganong kalat man lang ko nakapati o kanaa sa pusay. Mama Neda! Ma! Maneda! Mahain naman ka, Ma! Greka, unsa man imong gibuhat nako? Ngano gibutang ba ko din mo diri sa ngit-ngit? Unsa man ako sa nga imong magkong gikadinan? Greka! Greka! Kasaba man mo? Sakit ka sa dunggan. Ngano saba ka man kaayo? Unsa man imong gibuhat nako? Imo ko gikidnap. Wa ta ka kidnapan ni da. Wa ta ka pugsa sa pagkuha sa inyong payag, dili ba? Tawag kay giilad ko nimo. Gipatuo ko nimo manay sa buwan ni Isabela. Kung di naman sa dinhi, pakita ako sa kong anak. Dili. Salbahis ka. Dili ka na makakita sa imong anak, Nida. Usay buot mong ipasabot. Giunsa ni mo akong anak. Wala ka siyang saa.
ikaw ang among hipuson aron makuha namo ang mga ngayam. Unsa? Kinsa ang mga ngayam nga imong giingon? Ang imong anak, Ayaw! si Isabela. Ayaw ninyo kung saan akong anak! Ayaw, Grika! Siya na lang ang nahibilin sa among mga kaway, Neda. Ug sa mo kining tanan, kung nga nung gigpakataw mo pa ang mga ngayam. Grika! Doon ako ang suki ni Mama nga palitan na niya gamit tunon sa kusina. Napangutanan na gid nako ang tanang kailan na mo din sa merkado pero wag ginakakita kang Mama. Manang, nakakita ka ni Mama ron? Waman na siya bilaway. Salamat nang. Ay, magkikalis Mama Neda. Asa man ako siya pangitaon? Isabela. Manang, gisangpit ba ko nimo? Saan? Ay, wala man. Mupauli na lang ko. Manang, salamat ha. Isabela. Unsa man eh? Kinsa man gini magsige og hungong na ako? Kinsa ka? Kinsa ka? Wa man. Abi magud ako dunay ni sangpit nako, pero wa man di ay. Haing kadis Mama. Mupauli na ko kay basig tuan na sa bahay si Mama. Mauni ang gusto na kong mahitabo kang Bruno Teo. Gusto kong makuha agad sa video ang iyang pagkausab inigtakdol sa buwan. Nganong imo kining gibuhat? Aron, duna ko'y ebidensya nga duna gyud lubo ining dapita. O nga dili tinuod nga nabuang ang akong apuhan. Gusto lagi din mo mangita og problema, Jack. O ganaw maproblema man ko. Nga ikaw man ang akong kuhaan og video. Dili man ako. O kung makita kini ni Isabela, dili na gyud siya makagusto nimo. Mahayan mo kini imong gibuhat, Jack. Dili ina ako mahayan tayo. Ikaw ang mamahimo kong eksperimento. Di ba? Musikat ko! Kung ako ang mapakita sa ubang mga eksperto, Teo, di ba? O sa mga scientist! Dili mo mahimong ibulgar ang bahin sa imong pagkalubo, Jack. Dili ang akong pagkalubo ang bulgar, Teo. Kung dili, ang imong pagkalubo. Nakakita ka? Ining kamera. Mauni ang ebidensya kung unsa ka. Dautan ka. Gamahanan ako, Teo. Gamahanan ako. Mahibaw ka ba unsa mahitabo nimo kung mahibaw ang mga tao kung unsa ka? Ikaw ang ilang mahibawaan nga lubo, Teo. Ikaw! O dili ako. Sige. Paabuton ta ang pagtakdong sa buwan, Teo. Paabuton ta! Mama Neda! Ma! Mingaw manggihapon din sa mapayag. Ay, magkikalis, Mama. Ang sa makinahita po niya. Kikulbaan na ko. Hapon na. Ugwa pagit mabalik si Mama din sa payag. Asa man ako siya pangitaon.
Grika, maluoy ka. Ayaw kong unsa. Depende ka na sa imong anak, Nida. Kung musupag si Isabela sa mong ipabuhat niya, mamatay ka. Unsa? Mao ka ng imong kamit karmi kayo na, Nida. Ikaw ang mamahimong paon sa imong anak. Naunsa naman ka, Grika? Wa ko maunsa. Igo lang kung misunod sa among misyon ni ining dapita. Nga gitalikdan ni Teo. Huh? Ang imong anak ang hinungdan kung nganong nausab si Teo. Wa na siya gusto na ako tungod kang Isabela. Ayaw pasula nga akong anak. Wa sila'y relasyon si Teo. Nagpakita siyang motibo nga nakagusto siya kang Teo, Neda. Ang iyang pag-atiman ni Teo, ang iyang kabalaka. Nasimot ni Teo ang tanang gibati sa imong anak. Usa ko na imong ipanulti. Usa ka lubo si Teo. Oh, tinuod yun na yung gisulti ni Isabela. O unsa yung gisulti ni mo, ha? Misulti siya. Nga usa ka lubo si Teo. Og mao ka na ang kamatuoran. Usa ka lubo si Teo. Angay mo siyang kahadlukan. Hapit na mo sa upang adlaw pero kung bakit si Mama? Asa man ka na ko sa pangitaon? Kung sa magod ka hinahitabo ni Mama? Naanasap ang uwang. Naanasap sa ibabaw sa bato. Naghangad sa takdon nga buwan. Wow, nasap ko niya. Isabela, uban ka na ako. Naanasap siya. Mauna kini ang gabi nga akong kipabot, Isabela. Mahimo ka ng sama nako. Ug kung usa ka na kalubo, dili ka lamang kalingkawas. Gawas sa pagsugot nako. Kinahanglan makita ang gugit si Mama karon. Lingid na kaayo ang buwan. Ang akong daman. Ingon sa tinuod yun ang akong daman. Luwasa sila, mga ngayam. Kinahanglan ko sa tiguwang og mga ngayam. Gunitan kong daan kini akong hunting. Ug dili ko mohunong sa pagpangita kang Mama. Bahala nagmaglibot-libot ko dinis kakahuyan sa tibuok gabi. Hapit na mo abot ang imong panahon. May mihunghong asam nako. Ang tinugi hapon sa tiguang ang mihunghong nako. Kinsa magyug ka? Nganong duawon man ko nimo sa kundaman? Kinsa ka? Tuwa na saba. May miuwang na saba. Pero nagbata na ko. Unsa ba kay puti pasabot ini? Unsa nang naglihok sa kasagutan? Hugtan ko gulit ang akong hunting. Kung ikaw man ang bangis na lobo, mamatay ka gid karon. Kinsa nang naas ka sagbutan? Kung tao ka tubag, kung mananap ka pahawa. Ayaw ko kadlo ka, kay di ko mahadlok og lobo. Sarong baho iro. Sobra ka isok ang baho sa iro. Dili! Lubo ka na! Dili! Nadungkapan ko siya. Bidagan siya. Ako siyang sundan. Nawagtang siya sa kasabutan. Pero nakasiguro ko.
siya niya akong hunting. Usap ko yaga. Tanaw na ko kung wa ba ko niya magarasi. Ligon yun panggahimon ni presyon ni Jack. Kinahalan ko yun ang yawi. Nalagdak kong kadado. Ay, kilak sa puthan. Usa ba kayo na itamo sa kawas? Iya ka mapatagdan si Isabela. Dili mahimog sama na mo si Isabela. Dili mahimog. Oh, may miabot. Si Jack na tingaling miabot. Usa ba kayo na itamo sa iyong lakaw? Jack! Usa na itamo sa iyong lakaw! Jack! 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 Nakadugo ka! Naduggaban ko na Isabela! Kasakit! Wala ko'y sapot. Tanawon ko ang tibok kong lawas sa amin. Kung wa ba ko'y karas bisan gamay gikan sa kuko, utang mo sa lubong nga may dasmak na ko. Oh, niya ko'y karas sa bukton. Saan mo kayo nakagarasin eh? Kung lubong mo na nakagaras na ko, posible kit tumahimo kong sama nila. Kangulsa ko sa mansatiyan. Mag-antos ka sa kasakit. Kung dili ka matambalan. Kinsa makulimutang bala ko, ha? Ikaw, bisit! Sa ninimtanan. Tabang! Si Jack. Kung sa'yo na ito. May daotang nahitabo ni Jack, Tiyo Gudo. Unsa? Nagkasod siya sa kumunahuna. Kung sa'yo na ito mo niya. Kinahanglang masusi ko siya. Magambing. Ikaw nang bantay niya ng inahan ni Isabela, Tiyo. Oh. Ako na'y bahala niya. Adto na ko. Way sakit ang garas sa kumbukton. Maayo unta kung dili ni garas agi sa tango sa maong lobo. Pero kinsa man ka siya nga kalit lang idasmag nako. Gigutom naman ko. Kinala makakaon ko. Una na ko ipadayon ang pagpangita kang mama. Kinalang matambalan ka dyan. Kutkuto ng imong unod sa imong samad. Kung dili ka matambalan. Muugong sa may tambal ini. May sagbok na magkatambal ni anak. Pero kinahalan, imo una akong pagawason diri sa prisuhan. Una akong makakuha sa mga sagot. Ayaw kong ilara. Nahibaw ko nga kung amlihan ko ka ng maong prisuhan. Muikyas ka! Uwanto ka kang Isabela! Uwan niya! Imo siya sultihan nga ako ang miatake niya! Utukan paghihapon ko tiyo! Aray! Unsa maron? Di asigri ka! Di asya! Iya kong pagawason! Jack! Magawas ako!
Jack! Ain ka! Stop na bangi ko! Niyara ko! Grika! Sige, tabo ni mo. Nalasamaran ka. Nadugkaban ko na Isabela siyang hunting. Nadugkaban ka man. Giyato ko siya sa ila. Ako na siya pa ako ng patagdan, pero sa diyang ginasmagan na siya sa akong pagkalubo. Abdi kayo siya nga nakasugat na ko siyang hunting. Naigo ko sa tiyan. Kung gano'n mo mong katong gibuhat, ha? Gusto ko nga mahimo siyang lubo. Ang dili na siya makalikay pa na ako. Huwag dawato na niya akong gugma. Sakit. Dakong sayo ang imong gibuhat, Jack. Dili ni mo mahimong mapatakdan sa dakong kasayon sa Isabela. O dili ni mo siya mabuntog. Tungod kay gitakda na nga si Theo lang ang makapatay kang Isabela. Unsa? Si Isabela. Siya ang katapusang dugo sa mga ngayam ni ining dapita. O gitakda na nga si Theo lang ang makapatay kang Isabela. Si Theo lang. Unsa? Mao ka na gitakda, Jack. Busa dili mo siya patakdan. O kung mamugos ka, ikaw ang mala. Pero gusto ko nga mahimo naming usa. Og supakon mo ang gitagna? Oo, ako nang supakon. Dili ko mutuwa ng tagna. Aray! Tabangi ko! Tabali ni nga akong sawad. Bingon si Tiyo nga, nahibaw siya sa sagbot nga tambal ini. Ako nang mangitaw ikatambal ni anak mo. Niasigri ka sa palibot. Masimot na ko siya. Iyang gitabangan si Jack. Usa ba kaya akong buhaton na makagawas ko din sa kapresyuhan ni Jack na ako. Kinahanglan malinglan ako si Jack. Pero usa-usap na ako siya sa paglingla. Nga naa masigri ka nga mo'y butabang niya. May koneksyon na ang duha. Kinalang makitaan gid ako si Mama. Gikulbaan ako sa posibleng nahitabo niya. Asa magid ka siya karon? Ma! Ma! Hain ka man, Ma! Isabela! Isabela, tabangi ko! Isabela! Ayaw na nakusiki ang imong kusog sa pagtawag si mong anak. Hindi ka niya mabatian. Isa ka. Nga nung nakailakan ako. Ako ang kadugo ni Tiyo o Grika. Unsa? Niya, idadadag ang pagkaon aron di ka mamatay sa kagutom. Unsa nga ganyang tuyo na ko. Ngayon kong gikadinahan. Pasayluang nga milaing ikagapos ni mo gawas sa kanina. Pero may na lang nga. Kay sapat yun kadayo na mo. Maluoy mo. Buhiin na lang ko ninyo. Kanabala ka ng akong anak. Karoon nga akong mauli sa amo. Mao ka na nga mong gustong mahitap. Nga mabalag ka ang imong anak. Aron kung mahibaw siya nga niag ka na mo. Mutuman na siya sa tanan namong ipabuhat niya.
man na iyong isugo sa akong anak. Siya lang ang mahimo na mong sultihan ini ug dili ikaw. Kay siya ang mangangayam. Yun na mo'y ipaayam kang Isabela. Utukan ka man sabdi ay, Nida. Husto ka. May ipaayam kami ni Isabela. Busa paabuton lang nato nga ikasugat siya ni Grika. Mama, imposible nga mawalan siya og kalit nga way igong hinungdan. Masura ko na si Mutana. Murag kailam ako sa mong baho. Ngano na ingon man sabihin niya ang akong ilong. Isog kaayo ang nagkalain-laing baho sa palibot. Naana sa pagkasika sa kasagutan. Isabela. Oh. Nganong niya kay ni Dapita, Greka? Aron ni padahani mo ang mensahe, Isabela. Sibot mong ipasabot? May balita ko ni mo bahin sa imong inahan. Oh, maayo kay niya ka, Greka. Nahibaw ka pa kunain ang akong inahan. Oh. Sa hain si Mama Neda. O ganun nahibaw ka man kung hain siya. Tungod kay ako ang mikuha sa imong inahan gikan sa inyong bahay, Isabela. Unsa? Gikuha ni mo ang akong inahan? O ganun imo kinikibuhat, Greka? Hain ang akong inahan. Shh, kalma lang. Huwag daw itong mahitabo sa imong inahan kung musunod ka lang sa tanan na mong isugo ni mo. Iulit na ko ang akong inahan. Iuli siya! Dili. Ayaw kong pugsa sa pagpasakit ni mo, Greka. Ayaw pagkatawa. Kinahanglang iulit ninyo na akong inahan karon dayon. Pangitaon ang among mga kaaway o patya sila. Unsa? Jack! Pagawas ako din sa presyuhan! Pagawas ako! Kapita ang imong gahom sa pagkalubot niyo. Dakong sayop kining gibuhat nimo, Jack. Sayop ang grupo nga imong ginapigan. Hilom! Sigri ka lang akong kaapag sa tanang kong gusto karon. Pusa, hilom diha. Kisakit kaayo nga akong samad. Dili ka na mamaayo og dali, Jack. Kung dili ako ang mangitagtambal niya na. Tungod kay wa mahibaw si Grika. Kung unsang sagbuta ang magkatambal sa imong samad. Tungod kay dili siya tambalan. Ayaw ko patuwa na. Tuwa na si Grika. Nangita na sa kong tambal. Mao ka ng imong misyon gikan karon, Isabela. Ang pagpangita sa mga laykan. Ang sibot mong ipasabutan ang imong gisulti. Ang mga laykan, mao ang laing grupo nga sama kang Theo nga lobo. Ug niya sila. Aron pagpakigkompetensya namo sa pag-ilog ni ining Dapita, Isabela. Pero dili na mo ka nakatugutang mahitabo. Kami ang angay mo hari ni ining Dapita. Dili ko usab ka na katugutan, Greka. Unsa to? Dili ka mo sugot ka kaming muhari ni ining Dapita? Oh, dili ko musugot. Kung mao ka na, mamatay ang imong inahan. Kanon ko ang iyang kasing-kasing. Dili. Oops. Dili ko ni mo madali-dali sa pagpatay ni anak.
niya ng imong hunting, Isabela. Ibalik na ko ang akong inahan. Pati una ang mga laykan. Ang ilang mga os among Pinoy-anan, Isabela. Og ayaw kasayop sa pagsangyaw sa among pagkakami. Tungod kay mamatay ang imong inahan. Greca! Greca, ibalik ang akong inahan! Greca! Sigurado ko, tuwa sa ilang bahay si Mama. Sundan ko si Greca dito. Maluoy mo. Maluoy mo. Iuli ako ninyo sa kong anak. Isabela! Isabela! Anak! Kuha ako dili sila ni prisuhan ako, Isabela! Ilom na lang. Ayaw hatagig kahasol ang utok si mga anak. Unsa man? Gusto kang masakit na sab o muhilom ka na lang diyan? Sa mag-inyong tuyo na mo. Ayaw kabalag ka. Igo ka lang namong gihuaman gikan si mga anak. Usaay na lang paglangas diyan. Tiyo, nasulti ko na kang Isabelang angay niyang buhaton. Sa inyong gisugo sa akong anak. Amo lang gisugo si Isabela sa pagpatay sa amo mga kaaway nga laykan. Doon natin bisita, Tiyo. Bantay sinila. Ako na'y bahala sa iyang anak. Isabela! Diara ko sila ang sabay! Si Mama. Ingon ang sinabati ko ang tingog ni Mama. Pero lahom kayo. Murag daan sa ilawom sa gahong. Greca, pagawasa ang akong inahan! Greca! Greca, pagawasa si Mama! Greca! Oh. Ayaw na lang pagsinggit-singgit. Kaya di mo na makuha ang imong inahan, Isabela. Dili! Naagyo ninyo ang akong inahan! Iuli ninyo si Mama! Iuli! Unsa magay sunod nga may tabo. Higalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. O mga itong mga kalasuners, ang part 11. So, inyuhan lagi yung nabati ang part 11 nga inyuhan kanina yung request. Nakaapas na kita, no? So, abang-abangin na po ninyo ang sunod. Trabaho ko na po na ako, no? Siguro ang Hudas Sudintor ang ako na pong i-edit ron. So, thank you so much for watching.